may buntag sa tanan, no? Ang atong gospel tinutlo asa gikan kang Marcos kapitulo 4 versikulo 26 to 34. So, ang title ini is the mustard seed, no? So, nakikita na mo kanang liso sa mustasa? O pa mo kita? Grabe ka gamay. Gamay yun siya kaya nga liso, no? But, dili ni siya pinakagamay, no? Ngani, kananang istorya sa ato ang Ebanghelyo nga gamay kuno ni sa nga liso o ang uban gani mo yung nga pinakagamay, pero actually dili ni siya pinakagamay, no? Gamay lang siya nga liso. So, si Jesus nagsugo sa iyang teaching sa mga parables, no? Human nga kananang gipili niya ang 12 ka apostoles, no? Kaning parable manggod kung tanaw nimo mo niya ang mga wise nga saying or kanang mubo nga kanang tinuod o dili tinuod nga istorya gigamit ni Jesus sa iyahang pagtulunan, no? It could be fictitious or it could be something true, but kaning parable makita niya o makita nato diya sa ordinary nato nga pamuyo. Like the parable of the sower, the parable sa kanang pagpugas, no? The parable sa duha ka brothers, no? O the parable of a good servant o good steward, no? So makita nato sa kinaiyahan o ordinaryo nga kinabuhi, no? So moadto ta sa Ebanghelyo. Sa verse 26, this is how it is with the kingdom of God. It is as if a man were to scatter seed on the land and would sleep and rise night and day, and the seed would sprout and grow. He knows not how. Of its own accord, the land yields fruit, first the blade, then the ear, then the full grain in the ear. And when the grain is ripe, he wields the sickle at once, for the harvest has come. No? Miingon si Jesus, ingon ani sa gingharian sa Dios, magsabwag sa yuta ug binhi ang usa ka tawo. Makatulog siya o magmata sa adlaw o sa gabi, muturok lang ang binhi o mutubo sa pamaagi na wala siya masayod, no? Bisa kita magsabwag o magbutang o liso, muturok na siya, wata kibaluog. Manang makaingon ta nga naa may gahom ning liso, no? Kay mutubo mo lang siya iya, no? Gamhanan ang liso. Kanunay man ako ni istorya dito sa among lugar na suba, dili man noon duol sa amo, but layo-layo gamay. Gibitan mi sa mong classmate sa klase nga moadto dito kay mangaligo. Duol man sa balay, duol man sa suba ilang balay. Unya, yun siya nga kuhaan ka na ang naidaghang karton sa naidaghang liso sa Nara. Gikan sa kong papa, kaya kong papa naman sa DNR. Siya nga, ato ko nung tisok ang mga liso. Daplin sa dalan, paingon sa suba. Pila may istorya, nag-reunion mi, siya mga tuta sa balay, dito sa suba. Mga tuta, pag ato na mo, natiyala mi, kaya nga mo ang gipang tisok na Nara after 20 years. Murag kanang sobra pa sa lawas sa tao kadako.
no? Kung nga kagwapo sa nara, no? May suba. Gwapo kayo landong, no? Yung ko tala, matuta sa inyong taas na pa inyong atik. Siya napamatay mga karton sa kananang liso sa nara. Tanaw na to dito. Tuwara dito ang liso. Of course, wala mo tubo. Nagpabilin nga liso. No? Muna siya, makaingon ka na ang liso na ay gahom. Kay motorok lang siya iya, no? Ang yuta mismo ang naghimo ining tanan. Kaya nga naman, kung dili, ibutan mo yuta, dili mamoturok. Una, ipagawas ang dahon, unya, ang puso, unya, ang mga lugas sa puso. Dayon, iniabot sa panahon, anihon ang gitanom kung naay iyahang mga prutas. So, brothers and sisters, unsa may pasabot sa atong Ginoo ni, no? Si Jesus, iyang gihatag kini nga panag-ingnan o parabol, nagaisgot na siya nga ingon ani ang akong simbahan. Nagtudlo kita, nagsangyaw sa maayong balita sa Ebanghelyo o gi-scatter nato ang pulong sa Dios. But dili tanan mabungahon. No? In verse 30, he said, "To what shall we compare the kingdom of God? Or what parable can we use for it?" Namulong na po si Jesus sa unsa mahisama ang gingharian sa Dios sa unsa ikatandi kini, no? In verse 31, it is like a mustard seed, no? Gitubag po ni Jesus. It is like a mustard seed that when it is sown in the ground is the smallest of all the seeds on earth. But once it is sown, it springs up and becomes the largest of the plants and puts forth large branches so that the birds of the sky can dwell in its shade. No, sama ni sa liso sa mustasa nga inigtanom, mo'y kinagamyan sa mga liso nga gikatag-katag sa yuta apan mo tubo ni ug mahimong labing dako sa mga tanom sa hardin. Sa hardin, ha? Wala mag-istorya nga labing dako nga tanom sa kalasangan. Nga naman, kung itanom na ni sa hardin, labing dako siya kay moabot man siya biyag 10 feet kataas. Kung sa man 10 feet, so apit na duwa ka andana nga balay, no? So sa hardin, kuno mo ni pinakadako. Kay primero ni itanom ni mo murag shrub, mura lang og sagbot nga dagko. Pag mo dako nagyud kayo siya, no? Yun siya gani tubuan ni og dagkong sanga nga tugpahan og palandungan sa mga langgams sa hangin, no? Tugpahanan kuno sa langgam, mabungahon. So, in verse 33, with many such parable, he spoke the word to them as they were able to understand it. Without parables, he did not speak to them. But to his own disciples, he explained everything in private. No? So, brothers and sisters, karon day nga Sunday nga gospel, no, ni Mark, kay nagpadala og mensahe kanato, no, sa duha ka kanang parable. Unsa nga parable? Parable of the kingdom of God and the mustard seed, no? Duha ka parable iyang panag-ingnan nato, no? Gikan sa dako nga simbahan, dako nga kanang community,
o gingharian sa langit magsugod sa ato ang mga mustard seed, magsugod diha sa ato ang kasing-kasing. No? Kaya mo siya, mao kani ang gingharian sa langit. 26, no? Verse 26. Magsabwag sa yuta ug binhi ang usa ka tawo, no? Gisabwag sa tawo ug kani ning tubo ning develop lang sa iyang kaugalingon. Mo na gitawag sa English seemingly, no? It seems, but kinsay nagpatubo makaingon ta ganiha nay gahom ang usa ka liso kay mahimo siyang dako kayo nga kanang nara tree paingon dito sa suba, but ingon siya nga ang gahom di ay sa liso gikan sa Dios, no? Kani mamunga o mabungahon kung kini mamunga na siya sa insakto nga panahon o kani siya anihon, no? And then, this is how the kingdom of God like, no? Mabungahon. So meaning naghisgot gyapon siya eschatological in time para siya nga later on day na day kanang paghukom, no? Na day judgment day. Remember, while Jesus is still on earth, siya mismo nagtanom og mga liso, no? Diha sa iyang gingharian sa Ginoo, diha sa ordinaryo nga kinabuhi sa mga tao during His time. Iyang gipili ang liso diha sa ordinaryo nga mga housewife. Unsa man ang insaktong batasan? Diha sa mga blacksmith, diha sa mga shepherds, o labi na diha sa mga fishers or fishermen of Galilee nga dito niya nakuha si Pedro ug uban mga disipulo, no? Ug sa uban pa sa mga shepherds, no? Mga bakiro, gabantay og karnero and others. Nagtanom na siya, no? Sa liso. But ang gingharian sa langit dili pa fully established hangtod karon. Og hangtod karon ang liso kamulo pang gatubo. Amen? No? Kamulo pang gatubo ug gikinahanglan nga kaning liso nga mabungahon, no? O gikinahanglan nga kini atimanon, no? Mobitaw to niaging gospel yung dulahan katong nahiuna kay ipaubos maulahi o bulahan katong naulahi kay ato ang ipataas. Sumon si ibot pasabot. Hinay kayo ang liso. Ang gingharian sa langit, hinay kayo. O mabot ra gyapon ang pag-ani nining mga dili mabungahon o katong mabungahon na. But pasagdan ba lang nato nga kita mabungahon auban dili, no? Kana dako kayo nga kana na ang kuan, no? Kana na ang pangutana. So ang primero na parable is the kingdom of God. But balik lang gyapon sa ato nga kamo mabungahon unsa may inyong gibuhat, no? O nga ikaduha nga parable is about the mustard seed. Ngano man ang tao dili man mabungahon, ug ngano man pud ang tao nga mabungahon dili man pud siya motabang. Amen? Kay ngano man moabot ang Ginoo later on sa in time nan unsa man ang ato ang accountability tagsa-tagsa. Ikaw mabungahon karon, may langit ka ug walay mo gibuhat. Amen. Mo nang mutabang taon mo sa barangay 23 bisag gamay ra kay sila.
Ang atong pagtabang, dili lang pagtabang sa pagsangyaw sa may balita, patabangan nato sila. Ngayon, saon po nila pagkabig sa mga mustard seeds nga daghang kayo, nga wala mo apil. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, no? So, kaning ikaduha nga parable sa mustard seed, nag-focus sa kagamay, no? Nag-focus sa kagamay nga gitanom diha sa ato ang kasing-kasing. O kani naghatag o gitagaan o kananang pag-amuma, pag-atiman o gitagaan o nourishment diha sa usa ka komunidad. Di ba mo na inyong gibuhat dito sa Barangay 23? Di ba mo na itong gibuhat diri sa Bulwa nga Paris? Amen. Ba't mo sa mga gamay raman ang nag... Pila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 70 raman kabuk. 70 raman kabuk ang nangapil. Asa man ang uban? Di ba? 70, puro daghan na kayo na, no? Nga naman, napulo ang makuha na kada usa. Amen. Praise the Lord, no? So, Paris community, para siya mo tubo. Slowly at first, hinay-hinay. But, hinay-hinay o makanunayon atong pag-atiman o paghatag kanila og atensyon. Kini mo tubo o paspas o strong pagyod, no? And finally, mabungahon. Nalipay ko atong niaging nag-istorya sa gingging sa atong niagi siya may nag-talk dito sa Barangay 23 nga naa-day desire si doktor nga mag-serbisyo. Amen? So, muna ito na siyang speaker sa Barangay 23. Batang ato lang huna-una o kung saan na ito pag-train siya nga di man siya maka-appeal dire. Ambot maka-appeal ba siya dire? Ta? No? Maglisod, no? Maglisod. So, amon lang ugma, matumang ko ugma, kay ako may mag-speaker ugma, akong tudluan ni Gingging, o kung saan paggamit sa Zoom. Para mag-Zoom na lang siya anang karong gabi na may Zoom. So, pwede rin siya pagka ugma, mag-Zoom ang karong gabi, pagka ugma, huwibis, pwede siya mag-speaker diha sa Barangay 23. No, pwede siya matrain. Kay kuha naman siya, doktor naman, no? So actually na duha ka book desirous kay mo serve. Kana po na mo ang kanang nakasum na mo nga magabi na usa na mo ka maestra. Gusto po siya mo serve, no? Mo ni siya but pasabot kung ato lang yung atimanon, no? Parehagon ninyo gud yatiman. Bisag gamay ra kang yatiman, pero hangtod karon ni tubo. But mag-multiply ni siya, no? So, also, ang gingharian sa Ginoo is welcoming, no? And open to many. Muna, kanining atong pamukaw bitaw, gwapo kayong konsepto ining pamukaw. Because, kani nag-support sa usa ka simbahan nga walay pertahan. Usa ka simbahan nga walay bintana. Usa ka simbahan nga open. Nakadungog ko sa usa na ko ka seminar na usa ka pari gipangutana, obispo gipangutana kanana ang dami kanang gitawag nila kada feeding kada simana na ilang feeding. Obserbahan sa pari nga kanunay siya palit og plato. Kanunay siya palit og kutsara. Kanunay niya ayuhon ang iyang bangko. Kay grabe man mga on po di gubaon man. Og dadon ang plato, dadon ang kanang kutsara. Gawas i-bring house ang pagkaon. Di nangutan niya sa obispo unsa man nato ang feeding program. Bishop nga kanana ang
dako po itong gasto sa pagpalit og plato o kutsara o pagpaayo na ito ang kuan, mishol ba ka ng kanana. Ingon sa bishop, to, wala na yung kutsara, pagpalit. Kanon na yung kaguba ang mga bangko. Ayaw ha. Dili nga undangon. Kay ang mga katauhan, abusado. Pakanon pa nimo, gubaon pa, gradon pa ang imong mga gamit. That's one way to be an open nga church. Open nga simbahan. Muna siya, the kingdom of God is an open community. No? It is an open church that is open to many. So, ang kingdom sa Ginoo is like a mustard seed. Kaya gatubo ka ni, pinagi sa atong pag-amuma. Gatubo ka ni, pinagi sa atong kasing-kasing. Mutubo ka ni, pinagi sa atong serbisyo. It will become a tree and attractive to numerous birds because ang mga langgam ganahan po mo kaon sa mga bunga sa mustasa. No? And the more mukaon ang mga langgam kanang liso mustasa dili man na ma-digest og mayo sa langgam. Ila man po nang ipangiti, iiti na nila kung asa dapit mo tubo na po to. No? Sumuna ang but sa pag-spread sa gingharian sa langit. O ang usa ka kanang Kingdom of God usa ka kahoy mahimo pong seed mapalandungan sa mga katawhan sa Ginoo. Ikaw usa ka mustasa o usa ka kakahoy sa mustasa. Nagpalandong ba ang imong kaigsuonan sa imo? Nahimo makang shade sa uban? So, muna ang pangutana, no? Yun siya nga, mahimo ba tang shade sa uban? Ug nanatay bunga, no? May gani kani ang bunga mustasa, ang mukaon ang langgam lang. How about ug bunga ka nga bayabas? Ang bunga nimo santol. Ang bunga nimo mangga. Unsay may tabo sa imo ug mabungahon ka? Ang mga tawo nga nag-shade, nagpalandong sa imo, makakaon pod. Amen? No? Ang uban mga katawhan kay mabungahon man ka, igo lang sila mukaon, sa labaon ka. Diba? Labayon ang imuhang bunga. Kay igo lang sila mukaon. Munang usahay, ang pagka mabungahon, usahay, kanana ang sabton po nato, ang ubang tao, kay daghan pong mga tao po, masilag sa ato. Kaya nga naman, malipayon man ang bunga sa kalipay na maninitawhana, nga wala man ta na ipangita ang eksakto. Nagserbisyo man lang sa simbahan. Amen? Di ba? Maibog sila. Usay, kaserbisyo ka sa tarong, sa imuhang as government official, kanang kaibgan ka, kasilagan ka. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Imbes nga daghan tao nga muanha sa imo ug magpasilong, magpalandong, mangayo og comforts, mangayo og tambag, daghan tao nga maibog og butang-butangan ta, no? So muna na siya ang kananaang consequence sa pagkamabungahon, no? So, brothers and sisters, ang gingharian sa langit, usab, mutubo sama niini, no? Gamay lang yun kayo ang ato ang paningkamot. Gamay lang yun nga step atong pagabuhaton. Gamay lang yun kayo nga ato ang
say yes to the Lord. No? Gamay lang gid atong pag-ausbon. O kini motubo labi na sa pagsubay diha sa pulong sa Ginoo sama sa inyong gibuhat karon. O kamo wala ninyo mahibaw nga ang Ginoo mo'y nagsabwag kaninyo nga kamo mahimong usa ka liso nga makanunayon nga gatubo kang Ginoo mo'y nag-amuma nagatiman kaninyo. Ngano man diha sa John chapter 15 verse 16 mao kani, dili kamo ang nagpili kanako, kundili ako ang nagpili kaninyo. Gipili ko kamo aron manglakaw ug mamunga sa mga bunga ug bunga nga mulungtad, no? Go and bear much fruit that will last. Aron nga bisan unsa ang inyong pangayoon sa amahan, pinaagi sa akong ngalan, ihatag niya kaninyo. Kay nga naman, mamunga mo og dugang daghan. Muna usay kanunay ka mangayo sa Ginoo, dili gyud ihatag sa Ginoo sa imo nga naman, di man ta mabungahon. Asa man gamito nimo ang imong gipangayo, dili man para sa pagkamabungahon nimo. Muna usahay, ang atong pagpangayo o ang atong kamot, close, asa man ibutang sa Ginoo. Naay kabutangan ang Ginoo o ang imuhang pagpangayo, abri ang imuhang kamot. Kaya naman, makanunayon kani, manggihatagon po sa uban. Kaya asa man kuhaon sa uban, ang ilahang ihatag kanimo ug dili abri ang imong kamot. Makanunayong abri ang imong kasing-kasing ug diha musunod musabay ang imong pagkaabli diha sa imong kamot. Amen. No? Mabungahon. So, as a mustard seed, no? Atong gyud nga makanunayon ato gayud nga pagatun-an ang pulong sa Ginoo, kay diha sa pulong sa Ginoo makita nimo ang prinsipyo sa ato ang kinabuhi. Amen. Na kompleto diha, no? O diha pud makita nimo mulig-on ug maayo ang imong paglakat nini kinabuhi kay naa diha ang promesa sa kinabuhing dayon. Brothers and sisters, kung wala ang Ginoo, wala ikaw. Seemingly, atong istorya, nga ang liso kuno na ay gahom, kay mutubo na siya, ug imong ilabay, bisan og asa. Mutubo na siya, seemingly, nga siya na iyang gahom, mutubo. But dili, ang gahom niya, gikan diha sa Ginoo, nga gihatag sa ato diha sa gahom sa Espiritu Santo. Mao gani ingon si San Pablo sa iyang ginaingon, no? Diha siya, we have this treasure in earthen vessel to show that the transcendent power belongs to God and not to us. In 2 Corinthians chapter 4 verse 7. No? Kinisama lang sa kulon nga gisudlan niining mahalon nga butang. Aron masayran sa mga tawo nga ang gahom nga dili matupngan nga niya sa among mga lawas nga maluya dili gikan kanamo kundili gikan gayod sa Dios. Mao ni ang ato ang mga kananaan challenge, no? Kanang hagit nga kita mutuo sa transforming power of God. Pinaagi sa Espiritu Santo. Kinsa ang maunang transform? Kita. Unsaon pag-transform nato? Kita mutuo nga dili sa atong paningkamot, kita
mula hutay o kita mausab. Pinaagi sa Espiritu Santo. But ang decision nga mubuhat niya na gikan gayon sa imo, gikan sa gamay gayud kaayo nga adlaw-adlaw nga decision nimo pag-usab. No? In the second letter of Paul to the Corinthians, in chapter 5, verse 6 to 10, siya, walk by faith and not by sight. Kaysa pagkakaroon, nagkinabuhi kita, pinaagi sa pagtuo ug dili sumala sa atong nakita. Asa man nato ni makita? Sa second reading. No? Sa 2 Corinthians chapter 5, verse 6 to 10. No? So finally, brothers and sisters, kita kananaang atong gibuhat ang kabubuton sa Ginoo diha sa ato ang kinabuhi. Pagsangyaw sa maayong balita, pagbuhat sa gimbuhat kanang buluhaton nga ang Ginoo nag-expect kanato nga kita mahimo pud nga mga modelo sa uban nga naa gayud ang gingharian sa langit pinaagi sa usa ka gamay nga mustasa nga motubo diha kanato, no? Pinaagi usab pag tuo sa kanang maayong balita or the Word of God, no? Ang logos sa Word of God, because the kingdom of God is present diha sa atong simbahan, diha sa misyon sa pagsangyaw sa maayong balita. O kanini ang pagsangyaw sa maayong balita, hagit kani sa atong panahon, kapanahonan karon nga ang ato ang simbahan, no? Ang atong simbahan is facing dako kayo nga hagit, facing sa mga nominalism, no? Katong mga sacramentalized but not evangelized, or mga katawhan nga binunyagan, wala na manimba, wala na pakialam sa simbahan. Kay sila mismo wala mutubo ang ilahang mga liso. Naara nakasulod sa karton, wala gitisok, walay kahigayunan, walay chance nga sila nabutang diha sa yuta. Muna kita nga mga liso nga nauna na. Muna ang hagit ka nato. Hagit nato kanatong tanan nga sila mabungahon. Kay kita na mabungahon man diha sa gingharian sa langit. O gatong pagampo kanunay nga matinuod gayod. Otherwise, dili tininuod ang atong pagampo sa amahan namo. Kay naa sa amahan namo, ingon siya nga, Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Surely, in God's time, kani matuman tanan. O diha, hagit kanato mga liso. Unsa nga klase nga liso kita karon? Amen? Og may buntag sa tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Light them with my word. Dan agi sila